Subay sa food security program sa LGU Davao de Oro ug Department of Agriculture, gitudluan ang mga mag-uuma og mais ug mga teknik sa pagtanom og mais bisan sa mga bakilid nga luna ug management sa umahan paglikay sa soil erosion. Kini subay sa Sustainable Corn Production in Sloping Areas kon SCOPSA nga programa sa Department of Agriculture. Ilawom sa programa, gipanghatagan og farm inputs ug binhi sa mais ang mga Farmers Association. Sa nabunturan, duha ka farmer cooperators gikan sa Tugunan Kadan Farmers Association ug Sitio Mahayahay Mainit Corn Farmers Association ang nakadawat og 15 ka bag sa kompletong fertilizer, 9 ka bag sa urea, 3 ka bag sa muriate of potash, 3 ka bag sa diammonium phosphate, 6 ka bag sa hybrid yellow corn seeds ug 3 ka galon sa herbicides ug 3 ka litro sa fungicide gikan sa proyekto. Natukod usab ang mga contour hedgerow sa pagpangandam para sa cropping season. Samtang, laing Farmers Association gikan sa Lungapan Laak ang nakadawat og susamang intervention gikan sa proyekto. Nagkahiusa ang mga personahe gikan sa DA, Pagro, Magro Laak ug 60th Infantry Battalion aron itukod ang mga contour hedgerows alang sa communal farm sa asosasyon. Ang mga uma natukod pinaagi sa SCOPSA magsilbi usab nga dapit sa pagkat-on, paghatag og mga teknik sa sustainable farming para sa mga silingang mag-uuma. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe